Hi guys, maayong hapon. Paingon mi karon sa Balingasag. Kauban ako si Iba og si Langlang. Hi, makatulog din sa Balingasag. Kauban ako sila Lilin karon og sila ni Mother Earth nya manghits ra gyapon mi. Kay pagkakataon na namo na nga malibre ang pamasahe paingon sa Balingasag nya makasuri-suri pud sa ta dito, di ba? Sorry pag may kakabukit. Sige. So, diretso na rin ta, guys. Unsa? Ang? Di man. Nga na kabalintong man, nabuang siguro. Sige na. Naanad na gani na, maanad naman mo na ni. Sige na. Narga na. Sige. Hawid. Uy. Saan na? Na muna diha kay di lagi magliw ka lagi. Oh, sige lang, sakay lang. Sige na, nawa na. Diyan na ta karon. Nawa na na nga lukay. Naunsa man ang lukay? Na. Sa ilawom, ala. Sige. Dali. Ay, lagi katawaha lang. Gakos, ni iba. Ha? Hala, nabuak ang ulo. Ala, ala. Nausap ka kanina. Nagiatad kanina. Hala. Nausap ka kanina. Asa taklob? Asa na taklob? Usikan na yung gasolina ba? Dili na gasolina tawa nang unang maglagong magkuan kay kanang daraba. Dili banana og gasolina murot oh. Wala ang taklob oh. Dili nag-agi. Nabay taklob na na. Sa ano imo na nito ay taklob lang. Sila katawaha mo sa lang. Ay lagi katawaha lagi tanawa. Nansa. Taysa pa kay ang kanina ho. Wala na kuan. Sige. Gasolina gani. Sige, kana. Nalagi na langkat lagi dito oh. Sa may nalangkat dia. Gasolina dia oh. Ha? Ay gasolina. Na basa. Nawala na gasolina. Wala. Tok sa imo di ka mag-agi. Pinigay na lagi tok sa imo lang. Kanya. Sige na. Dapat dito sa kriminal dapat tudaran dito unahan oh. Dapat dito sa unahan, di pa ni mao. Pataganin ni Dani. Ano dito lang? Nabulal ba ya ulo tino naguto ya ulo? Nabulal. Wala lagi. Ha? Una mag-andam. Magtanggal ka din ani. Ha? Tanggal. Dai sa tarang sa kulang may. Oh. Atin yan gamay. Yang gamay na tanggal. Sa tanggal ko una din. Sige lang sige. Sige lang bira kay malang ha. Bira din. Sige. Tanawa lagi. Asa may kuan na na? Birha lang. Sige bira na ay ba? Birha na kay ako kuan na ni. Gubaan na bahala na magubaan na. Sige. Sige hapit na. Birha. Hapit na. Birha lang. Ako lagi bira lagi. Wa man kay kusog lagi lang ah. Kamot yawa. Asa ba na? Kana sige. Sige. Sige, birha. Kana hapit na. Sige. Sige na. Kumana? Asa paglangas. Ay gilihok. Ay paglangas lang. Sige te. Ayaw. Sige te. Oo. Kumana? Isulod dito lang, isulod lang. Kagat ya, kagat. Oh, isulod dito ba? Isulod sa dito. Isulod dito pikas. Diha. Basi ka puwasta ni iba tanawa to. Sige lang. Sige. Sinay. Sige. Atras. Ay sa dila sa hindi ka nagsalit. Birahon. Okay. Dako din. Okay, nalabalik man. Nabalik pagkuan?
Ikang asa na diha una ho. Itang ani lang ba kayo? Wala tayo kubot. Sige. Sige. Di, kana. Balik mo tidak atau pengen saya ulat TV. O nara. Tara. Kagat na. Wala pa sige balik TV. Sa ako dinhi pingon ibabaw. Oh sige. Ipatunga. Nawa na impas ni atong kuan karon lakaw. Mana? Lang usa man ka lang. Biraha lang. Sige atay sa kitang kamot. Asa birahon? Paing sa ko ah? Isa. Paing sa boss. Isa. Paubos natin. Paubos? Oh. Sige. Oh. Sige. Sapa. Ada yawa. Kani ba birahan lang lang ko. Dito magud sa kuan ho, wala nagkuan ho. Humana man dia. Humana? Sige te. Oh sige te. Sige. Sapa. Asa man ira oh. Laglak lagi. Naguba na akong butot diba. Nakuha mo sa dito sa gamay nang oh. Nasulod na? Nasulod naman si unta. Kuda na sangit sa asa te. Wala te una hari te. Sige balik te. Nasulod lang. Wala sa dili sa tuyok ang kanina diri tuyok. Kay ambot big tuyok. Hari mo. Nasulod balik dito daw. Papaingon diri at tuyok. Oh, at tuyok wala. Asa te wala siya tuyok, di man siya tuyok basta kuan. Di man siya gatuyok kay wa man nasulod sa kuan. Sulod sa dinhi una sa te. Oh, sige diha kay mon. Sige. Ikuan sa na diha kay ubos. Sige. Oh, Sige pati. sulod na. Sige pa. Sige pa. O mana mag kurang. Siya. Okay, very good. Humana? Sige. Mana? Wa na ta. Ang karuton anay. De. Wa di na ibet. Tindak na. Asa ka taka utin dati. Iyo sa nagya kay. Oh, ate basig maglupad sa naa. Asa lang diri sa nang manarap ko lang. Tapos lagi lang. Kita na pasiraan ng gata kita pa nabulan pa to ulo. Kasi mata kasabihan. Sayo pesan mo lang. Kaya nga nung nagkakusa man iba. Nagkakusa kay gahawin kini sa yahagan ni. Pasing. Kuana sa tuho. Wala pa na. Di. Inay patindak na, muna baka nakatindak sa kuan na. Nana man siya. Sugo magutan diag tindak, mao nang aka nga dami sa nya motor. Tawa di nga bungi-bungi na. Oh. Di, ina. Oh. Pagpipis ako mabi ay pagdas kay maghumok tangga kanina. Pipit sa imo ha? Oh, ana. Ay paghiyo ka. Ay pagkatawa ha. Ay paghiyawa. Nasa man? Ha? Silang lang. Nawa. Nagbaglay. Ha? Lagum-laguman ti oh, lagum ti oh. Ano mo na? Ano mo na? Pagkaana gali kanina. Litso ni ana. Ikaw ka na patumba-tumba mong gusto din ka? Wala lagi ti. Ang kasa ka silang lang ti. Ang kasa ka silang na una sa kakuan. Huwag na ako giangkas kay Bakilid. Bakilid magudani guys niya. Danlog-danlog pa ang dalan. Mo nang wa ko natigkarga sa kan lang-lang. Ya si iba. Agay iba. Agay. Ya. Wala ko. Lag. Grabe ka to kaagi karon lawa pa. Ambot lang og. Ha? Wala ka nakakuha na ti. Ulo nilang lang ligsan nimo. Ha? Wa ka nakabaiwan ato. Ulo nilang lang imong ligsan. Gani kay natihama ko ninyo kay nag-anak ba mo? Wala ka nakabantay diin ha? Nakabantay ko nag-anak mo. Ah, diretso man ka. Nagdiretso gani kay nag-anak man mo. Nahayag naman siya. Hala, asan ko ang power bank? Andi di. Nanadani ang mga baktin sa kuan oh. I-deliver na ni apa yung sa Balingasag. Gikumpra ni Agaw Ruli. Adi ako agi, tesa pa ha. Sige, agitik. Diara ang nanay sa baktin oh. Awilisa. Ayaw magsabaay ha. Uy, mo na. Ato na ta. Hindi di. Ano to te? Ha? Ako ni mamang. Ayaw na, dala ba?
Maangging trapoy kaya na. Paingon na mi sa kuan balingasag. Pamasag mo gipag-try rin mong dagboy sa likten. Guwapa ra makakain. Tarungan ulit. Kahapon, ito naghawal ni Pangkuhan. Ay, di na dyan. Tarungan ulit. Ayaw ka na nagbilang ng mula di ay. Guys, balingasag na jud. Mag Jollibee na jud sila karon. Kami dili mi mangaon sa Jollibee. Dito ra mi sa kuan. Chowking. Chowking. Pwede magka-upload na. Ay, nakalak. Aw kani anak. Ay, naku. Wala gining. Diyan namin guys sa balingwan, balingasag. Diyan namin sa balingasag. Unya, naay Jollibee dani. Diyan Jollibee. Tara si Jollibee. Tara si Jollibee guys. Tara, nakita na ninyo si Jollibee. So karon, ala. Yan ang mga madam dami. Kanaog sak. Sige sak. Agoy, lagi luksunan. Dani lagi apon? Oh, sige sige oh. Wala ama si ibag silang lang. Hoy, usa man diha mo? Hoy, pa na silang. Ala, tik! Bakit naman ikaw daw si Kwan? Nini! Abot na nito guys sa Jollibee. Palingas lang. Guys po. Nasiboy. Sige ba kaya kung mimi ah? Hawin sa lang de. Plastic ko ang ilimit. Ala na unsa wala ang kuan ni Mimi oh. Tipot. Tipot ka madala mo. Mabala. Thanks. Ug sa dihang di anami sa balingasag Jollibee. Sila na mag Jollibee, kami dito mi sa plaza. Ato na ta lang ta dito ta sa plaza ta. Iba. Mas Parang matakan sa Jollibee. The first time makalis sa Jollibee, ako sa may picturean guys ha. nag-abot mi diri sa balingasag, wala mi kahibalo kung asa mi magpaingon. Kay sila nagsulod naman sila sa Jollibee. Kami dili mi sa Dili mi sa Jollibee. Lahir ang among kaunon karon. Para sila dito sa sulod. Busy na sila. Sa. Binli ko. Sa. Iyo ko ako ngayon pa ugta ko ay saka obinan ta kami pa. Ilan na kumiya. Oh. Karon ato mi dito sa plaza kay tuay daghan pagkaon dito, ha? Ha? Gusto lagi naman ang liyan nga magtampo dito daw. Lahi man nga ato kay lahi man sa gila, ha? Bitaw guys, ato mi karon dito sa kuan. Bandang plaza kay tuay daghan pagkaon dito. Pero pag wala dito, balik ta dinhi, ha? Dito. Lahan. Magsakay mo tagsikat na to? Oh. Ay. Sige. Kaya abot dito magpasinsiyo pa tayo kay Andre kay natin kwarta. Bakwins mo? Ha? Baka mabakwins mo? Kay Andre ka man niya mo Oh, kwarta. dire.
Ikaw, Bakwen sa amigo, be. gumuhog ko dati. Sintilyo, me. Nakatasintiyo na mi. Ato na mi sa plaza. Dito sa Balingasan. Guys, ato ba sa merkado? Boulevard. Plaza. Ahila. Nakana ka rin. Anawag lang. Salamat. Diyan nami guys, diri sa plaza, banda. May dagan mga pagkaon diri rami mukaon. Kay barato ra. Oh, tanawang. Sakay daghan mapilian diri mao na. Focus sa kay diri di dito kay marami gyapon fried chicken. Dami may fried chicken. Nga diri may takoyaki, area takoyaki. Dili food. Pili ta. Unsa man niya? Unsa man? Sige na, magdali ta kay mabiyaan na ta. Mabiyaan na ta dito sa kwan. Sakyanan. Dili food, ha? Aglibog man ta dito sa dani kadaghan ni. Ito ko ano? French fries. Sige, empanada oh. Ha? Kaya pag snacks. Dili ra ni siya guys at bang sa plaza diri sa Balingasag. Di apa jud. Hi, mga unta. Pili na mo sa inyo. Ay, na-shumay dani lang oh. Napagi dani oh. Dani ka? Init pa. Ano kayo, ma'am? Pili lang mo. Init pa kayo, ma'am. Kanya ito, ma'am. Kanya ito. French fries tiya. Ha? French fries na lang. Kaya nagsinta ko ano sa kuwan man. Manok? Sinta ko sa manok kahapon. Di ka ganahan? Nagkahulog na kahapon. Naglibog pa sila madam. Sabi na sa kanya. Tawag na sa french fries. Ito french fries. French fries dito rin sa Jollibee daw. Ano sa may kaunon? Ito lang tipura ko. Ha? Wala, ikaw lang. Sa libog ka, daghan kay pagkaon dali no. Okay, makalak ako. Sige na. Unsa man? Naglibog man si Iva og silang lang unsay kaunon tungod sa kadaghan. Mianha sa midari sa plaza. Ha? Iba dito ra ka rin kaniya. Mas Iba. Huy, manggiti ra ba dani ang kuan? Langgam. Ta. Unsay kaunon ninyo ba? Ikaw lang kasi Di ami guys sa plaza diri sa Balingasag. Datong niagi nga nag-anha mi diri na ay mga Christmas decor na. Pero sa pagkakaroon wala pa ay Christmas decor nila. ay mausuro niya. Kamulo pa sila nagbuhat. Lahi na sad nga design ang ilaha karon oh. Datong mga niagi kay lahi murag kuan na siya. Kana ang Bunot. bunot. Kanay masiga ni unya. Di ni sigaw niya oy, di pa man nila ipasiga. Di pa ni nila ipasiga. Ay hara ni nila ipasiga pag kuan na. Bunot design. So kung hindi ating volunteer ba na? Basa man ni. Oh my dani mong inkanto niya. Hindi ko sila o, bigas o. Tanawa lagi. Hoy, nagchat si Rilin nga, nag-order na sila. Kamu di ba nang nilipa paningkawag sa inyo kami naningkawag sa lako-lako din nga makakita ba? Kita di kaon. At order sa nila order sa mga. Ay tuod nang kay iyang giita na mga bata kay nang ay pahurot ko ha, ayaw hurot ako, bindi ko unya ako. Gagag marot lang yatan. Kadili-dili siya pagkawan. Bahay dili nga. Ala siya nga. Ayaw hong kaimo sa ka siya. Ay siya. Ako man hugton na si ako anak siya nga. Punta at iba ta siya. Ayaw ko kaimo nga. Pinaka na ko Tanong, siya ito kaunon? Gusto pa kaya sa baboy. Ha? Gusto pa sa litson. Wala nanti ka na ano na pagkaos mga katanang kontra lang mga sa baboy na. Gusto ko na ba kita kada dali na kada kito ako nakaong na litson nga. Lechon? Ayun sa man lang. Dili na ba sa kanang kanang mga Busog pa di ka di ay? may chicken ato isok-isok kag ugat tubig ti.
ta, magpagida tag tubig ta. Tubig na lang, among anon. Uy, na may kuan, na may enang siumay. Oh, siumay na lang ta. Ha? Siumay. Kay gikan malagi mi Dali nagkuan. diri gabi iti no? Ha? Diri gabi kanay ko ano tambay sambayan. Gikan mi na nagbo sa birthday. Nya karon busog pa man. Busog di ka. Bulaos mo ka lagi. Tulo ka kuan ako na inom mo. Kaya nga no, Spaghetti isa ka plato. silang lang, ay si Iba man good dugang-dugang siya. Spaghetti isa ka plato. Kuan din lechon din isa ka kuan basta buto kay ko. Suma ka din baso kan. Ako kamot ati sa city ti. Ha? Ako kamot sa city ti. Nailisa na ka? Wala pa. Busog pa gani. Friday mo ha? Kani tulo banching ko. Ang imo asa buko. Kani kuan ka sir tulo. Siumay ta. Halang ka natin. Ha? Halang ka lang? Ika ginaghalang? Tara, dili halang. Gwapa, di ara. Yung dit. Tulo ka Mountain Dew. Hi. Si Mario? Si Mario. Kuha na mga balingwan. Oh, balingwan. Mapamilya. Si Mario wala to asa. Kuha na nagbo. Hubog na sa tuon niya. Sa birthday? Ha? Sa birthday. Pao na mama. Murag langkar ako paminaw dili gutom. Kamo, Away pa ko mga lawas ko. Susok pa ka. mo ba? Sige. Kaunta guys, og siumay. Diri ra ni siya sa atbang sa plaza diri sa Balingasad. Yeah. Kaunta. Lamig da? Sige, tawagan niyo siumay? Sangkay. Ha? Ha? Makigsurod sa aircon. Ato na ito, balik ka? Sige. Sila tanan, madam. Paingon mi sa Jollibee kay gusto ni iba nga mabugnawan. Igan kayo guys. Kaorang tatlo kami kay Igan. Ug sa dihang giigangan si Iba ug silang lang. Balik mi diri sa Jollibee Balingasag. Kumana bayad. Salamat. Kumana man bayad. Nabayar ato wala. Nabayad ko 30. Aw. So sulod mi sa Jollibee here sa Balingasag. Sige na, okay. Wow. Wow. Oh, gracious. Mother Egg, how are you? Hi. Fine. Ha? Sukad ka na, ito na binuang sa picture, ito ka ngayon, ito ni post ko na binuang siya. Nanti ko naman nabuang siya. Amo ba? Kanila tarong picture. Tayo na di ba? Ay, ubo. Kaya ko na si Jollibee, wala pa sa bukid. Wala ba niya? Ate, ubo ka na. Nakapapataw. Sa mali ka, galibay, bata ka na. Kaon, tugpuan ka niyo, galibay mo. Sige na. Dali na. Video mali ah. Sige na, kaon na ta. Sige na.
Kutang. Jollibee. Jollibee French fries. Yummy. Ito yun. Ha? Going home na. Ay, lagi. Jollibee. Talinasan. Hawid ha? Di magtabok-tabok. Diyan namin sa gawas. Paingon na sad mi mag uli. Oh. Ikaw, picture mo dito ka. Picture. Magka, picture. Unsa man diha na mo? Mother, alin na mother? Come here na mother. Paingon na may uli. Gusto ang tanamo mo ato dito sa Gaisano, kaso na ay mga bata. Delikado sa escalator, basin mga 18. Maunang naglikay na lang mi. Kaya di na to ang katagan. Niya mga bata na ba kay ga dagan-dagan. Maunang dili na lang mi mag-adto dito sa Gaisano. Paingon namin mag-uli. Kaya sakto na sa diya, kay hapon na. Yan na sila dami. Balik tayo sa process. Dito sa kuan pwesto. Sige, agpas. Lakay na diha. Sina sumini sa plan. Sige naman. Erdi magsuba. Dirahan ninyo ni. Paingon na, maguli. Okay, nawa na rin si Saksak. Imo ni sakyan sak? Ha? Imo ni sakyan? Asa si Iba og silang lang? I'm here. Asa? Nara di ay. Silang lang aman. Ayos sa eduta. Oh, gawas mga batin. Uy! Alay, paano ka? Uy! Patina ka na yung kanan ha? Ulan pa na play. Hoy, pagdali mo dialin kay ang kuan lubi. Hoy, hawa mo dana dito kay ang punuan sa lubi oh. Akang hulog bi ang larag dana. Og sa dihang di anami sa ilahan ni Lilin, mupangas na pud sad ko karon sa bukid kay basig nahubog si Mario, wa to nakauli kay tuay daghan tagay dito sa ilahan ni Kikin kaganiha sa pagikan nako. Kay birthday man lagi sa anak ni Lang. Unya, unsa may plano dani Lang? Unsa may plano? Pangas na ta? Diretso na ta? Sige. Buli ta dili. Ha? Iba.
Aguli ta dili. Ta wan lang tata. Ignore ba yung ibrahim namin? Bang. Ta. Ipagsulod ninyo silupin sa ay. Ipagsulod ninyo kwan cellphone sa silupin. Kay ang kaniya ko dito man sa yubak. Gina. Nasalisi kayo. Uy, basa-basa na lang tata. Ano ko na nakao? Ano na? Bukas ulan. Nag-ulan, guys. Yahak na ni Akaron. Sige na, ikanaog na inyo motor, oh. Og sa dihang, di anata diri sa payag, wala pa si Sherwin, nakauli kagani ha. Akong pugson pag uban, di dyan siya mo uban. Tanawa karon wapan ka. Uli, grabe ka kusog kayong ulan dito sa ilahan ni Lilin. Pero pag abot diri, walay ulan. Mamahog ta sa baboy. Daw, mamahog ta sa atong iring daw. Iro. May gani ang baka kaya ako nang tigway daan kagani ha. Hala, Daniela. Daniela ha? Anong ginagawa ninyo dito, Daniela? So, di ana juta guys. Grabe kayo ko kabasa oh. Tapos pag abot dili, walay uwan, ginoo ko bayot. Ato nang nabahugan ang baktin. Dani sila upat kay ang katong isa nagkalibanga. Ako siyang gilain kay ang tambal para siya ramoy tambala nato. Kay nagkalibanga man na siya. Ni ang upat dani akong gi tampo. Nakapamahog na ko sa baktin. Niya naglungag na sad ko para sa atong iring daw. Iro kay si Mario dili pa to masaligan. Kay tuwa dito si Kikin, nakauli si Kikin. Niya si Jimbo pod giadtuan ni Kikin kaganiha didto. Sure jud ko nga dugay pa to makauli. Basin ugma na sad to makauli mo lang. Di na to masaligan si Mario. Niya ready na untang atong higdaanan. Matulog na din ta karon. Bahala to siya og kano sa ato siya mag uli. Nya karon paabot ko luto ni ang atong nilungag. Thank you so much guys sa inyong tanan. Sa mga suporta niyo sa amoa ni Iba, ni Langlang, sa among tanan-tanan nga mga nag-vlog. Daghan kaayong salamat sa inyong tanan. Basa pa kaayo ko kay dito sa Kabulakan, sa ilahan ni Lilin, kusog kaayo ang ulan. Nya diya pa, mag-ilis na dayon ko. Og daghan salamat sa inyong tanan. I love you so much guys. Bye!